usa gyud sa gikahadlukan nato dinhis kalibutan kana gyung loneliness, no? Ganahan mo mahimong lonely. Muna hadlok itang biyaan sa atong mga hinigugma, hastagod kamatayon atong pugnan. Kanang kamatayon atong pugnan, simbako ayaw sa Lord, ana. Maana kita ngilingay mong tupad ingna wa ka malonely. Mauna ang mga asawa nya biya-biyaas bana malonely, mangitag lain. Ang bana sad biya-biyaan sa asawa malonely, langita sa lain, substitute. Mauna intaway problema aning atong mga pamilya nga nagkabuwagay physically tungod anang pang-abroad ato tabahos abroad nya mahog na lang sila LDR. May ba mo kung sa meaning anang LDR, long distance relationship, murag pari og madre. Ay ana mangitaglain kasagaran ay di non tanan pero ubay-ubay gyud nang mangitaglain kana bang pangpawa sa loneliness, kana kamingaw, pawas kamingaw, tambal sa kamingaw, ana. Og dili man mangita gyud relationship adto ngadto sa mga kinilo, kanang kinilo ba? Mga minodo ba kuno ingon sila pang month end, pang weekend, ana ba? Si Jesus iya nang gipangandaman daan dinhis kalibutan kining iyang pagka sana iya gitabang pildihon tungod anang iyang loneliness, pagkamingaw. Muna ningon si Jesus, mituo na mo nako nga ako gyud ang Ginoo, pero inyo raman kong biyaan. Maabot ng panahon nga inyo kong biyaan. Managan mo, biyaan ko ninyo. Di ba? Iyan na nang gi-anticipate. Nya ingon dayon siya, pero dili ko mag-inusara. Kaya ang akong amahan, kanang wa ninyo makita nga amahan, pero ako rin nakakita, iya kong kuyugan kanunay. Kanabitang awareness nga ang Ginoo kuyog nato pagkanindota na ilingay mong tupad ing napagtug ni mo gabi kuyog mo sa Ginoo. Pagkatug ni mo gabi ba kuyog mo sa Ginoo. Nya pag mata ni mo karon kuyog mo sa Ginoo. Niyadtong niaging simana pagka Mayo, samtong niaging Domingo, katong niagi pagid ba? Mayo, Jis, kuyog mo sa Ginoo. Nya kinsay wa gyud masuko gikan atong Mayo 10 hangtod karon, wa gyud kayaw-yaw, taas ang kamot. Duha na lang kabuok ang klaro. Ngano man? Tungod nganong nagyaw-yaw man ka? Nganong mura man kag nasuko? Kay mura kag gipasagdan. Mao man ginay kasagaran ginatong yaw-yawan, panalita ron imo mga anak sige lagduwa. Unya ikaw dito, ikapay manghugas, ikapay manglimpyo. Mura kag napasagdan ba? Mura kag gibiyaan. Yaw-yaw dayon ka. Naanalagin mo anang inyong silpon, analagin mo anang inyong duwa, nga wa mo ibatasan. Igumagkaon, mura lang mo nakabiya diag pahiran unsa. Di gyud mo manghugas, ala yaw-yaw na sa dana. Imong bana to arasas barkada to suroy-suroy, motor-motor, inom-inom, yaw-yaw na sang asawa kay imo ra kong gipasagdan dinhi perti na kong hagua kapoy kayo wa gyud ka magunahon nang buanga ka. Wala makayaw. Kayaw-yaw jud ka. So, unsay buhaton? Huna-huna kanunay nga ang Ginoo kuyog nato. Nga di kita niya pasagdan. O gahapon sa atong selebrasyon sa Ascension, si Kristo sad kay nibiya naman siya mga apostoles. Ato ni sakam sa langit physically.
Ningon dayon siya pagdayon niyang saka, ug hinumdumi kini, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Di gyud kamo pasagdan. O kanus-a man niya gibuhat nato, pagbunyag nato. Muna diri sa atong unang pagbasa, doon na nituos Ginoo, pero gipangutana ni Pablo, kay si Apolos man mo ay naghatag nila sa pagtuo, bunyag man to ni Juan para sa mga maghinulsol sa ilang sala, ang gihatag ni Apolos, kay maura man to iyang nahibawan pa. Gipangutana ni Pablo, ni kunsad na ba ninyo ang Espiritu Santo? Wa magay kaila ng Espiritu Santo. Siya, muabot man guna siya, basta bunyagan na mo sa ngalan ni Jesus. Mo itong gi-explainan sila. Anong catechesis ba? Catechesis. Kaniya itong gibuhat ros mga bata, karong month of May. Mao ba yan na? Kanang simple nga catechesis, manguros, inig panguros nato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ato nang gideklarar nga kuyog nato ang Ginoo, ang Holy Trinity. No, di ba? Awa mo kibaw na. Inyo raman sa kung dali-dalion. Dali-dalion ba? Kuyog na to. Onyag kuyog na nimo ang Espiritu Santo. Mahadlok di kang biyaan sa imong bana. Ayaw na. Ayaw na. Mahadlok di kang biyaan sa imong asawa. Asamot ng dili. Mahadlok di kang di katabangan sa imong mga anak. Dili, san? Mao na, ayaw kahadlok na mag-inusara ka. Kay kuyog nimo ang Ginoo. Si Jesus misaad usab ni ana. Og ang iyang saad, iyang gituman, pinaagis pagpadala sa Espiritu Santo nganhi kanato. Nga mao na gyud mag-uban og magtudlo nato sa tanan natong buhaton, maoy tigtudlo, maoy tigpanalipod, og maosay tig papas sa atong gitawag og loneliness. Kanabang muhupay, gitawag sa na siya consoler. Consoler. Lingay mong tupad. Igna, kinsay imong consoler. Mangita gani kag human consolation, patay ka diha. Mabutan na kanang naay magpa-counseling nako, mga asawa kay gibiyaan sa bana kay nangabit, urbana gibiyaas asawa kay nangabit. Ang una ginako anang isulti, aware ba ka nga kuyog mos Ginoo, nga ang Ginoo nahibaw aning imong sitwasyon, nga way minuto nga ang Ginoo na layo nimo? Aware ba ka ana? Di na kuno siya aware. Mao nang nag-attempt na siya suicide. Nako mao na. Kay naagid unta ang Ginoo sa imong kiliran, di nimo siya i-recognize. Gasigi kag pangita og human consolation. Ana. Di ba? Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Ing na ba? Tupad mo ba? Ing nasugod karon. Di na ko mosalig nimo. Ing na ba? Ang imong tupad, ing na di na ko mosalig nimo. Kay anha ka mosalig diha, ikatumba ana, ditso sa gagtumba. Di ba? Ay salig. Paragod anang mutukod kag kural. Tukod nimo matumba di mayaka kag apil. Ay salig. Asa man ka mosalig? Dihas Ginoo. Aron nga inigkuyog ninyo, ikaw usa ka sa instrumento sa Ginoo para kasandigan sa imong isig katao. Dili ikay magsigig sandig niya, pasandig niya. Okay, lain na sang lingi. Ina, pwede na ka mo sandig nako. Ina, sige na. Ina, pwede na ka mo sandig nako. Ingo din ay mong tupad nga lisod ni kaglakaw. Pero lahi mo ng sandiga. Kanang sa Ginoo dili na more on physical but spiritual.
Kaya ang tinuod bayagid natong kontra ang ato bayagyong inner self. Dili man kaning physical, dili man naman itong kontra. Ang atong tinuod nga problema di aman sa sulod. Kana bang kahuang sa sulod. Kana bang vacuum. Daghan kay mga tao mao bitaw karon kana naghikog usahay masyakta, dato kaayo, successful kaayo, sikat kaayo, unya talented kaayo, unya mukalit lag ambak sa Mactan Bridge. Ako nagkatawa ra ba sa kuan ng Mactan Bridge amo to pa tingali na mahuman kato bang ikaduhang bridge ba ilam nang gibutangan rog ali inana anang murag gaana baka ng steel nga di na ka makakatkat di na kakaambak pero dito gyud sa pinakatuktok yun katong pagdayong bend wa taptapi nako ila tingin gialihan gikan dito padong diri kay ari jud ka paambakon aring pinakataas gyud nga portion pero patingin na mahuman pero nganong daghan man mangambak diha daghan magbitay spisi moinom og muriatic maglaslas nga unta mga successful bang kayo kay wa nila sulbara ang ilang inner self. The battle is within. Matod pa sa ubang mga psychologist, it's foolishness to fight the external enemy when the real battle is within. Wala siya. So, ang imong kaaway, dili nang tupad nimo. Ang imong kaaway, di asulod kanang imong loneliness. Kanang imong pagkaway Ginoo diha sa sulod nimo. Ug unsa may makapawagtan sa Ginoo sulod nato? Unsa man? Ang sala. Munang niingon si Kristo, gibuntog ko na ang kalibutan. Kay ang weapon, sana ang hinagiban gyud sa kalibutan aron ilatang tagaag loneliness kana gyung sala. Kinsa maroy mas daghag sa Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Mailhan na nimo kay kanang mga daghan kay igsa nga bakante kay diri mangita na sila external solution or consolations. Ang usa gyud ana dayon kwarta. Kanang hingwarta kay nga tao, labi na politician o pari man, hingwarta kaayo kana lonely na inside. Kanang daw kay kwarta ba? Hangol kay kwarta, hangol igihan kay nang ilang mga yuta, kanang mga agianan, kanang mga parkingan, ilagi ng parkingan, bisag dili ilang parkingan, daw kay tanan, kana lonely na. Nalaw mga naong murag ikumot sa agta. Daan na lang. Ana sila. Bisag musimba na dinib. Ana na sila. No? Na. Nya ang sunod ana nila pleasure. Labi na gyud sexual pleasure. Muna mamabay, manglaki, mag-premarital sex, magpuyo-puyo, mag-same sex, mag-masturbation, bisag unsa na lay buhaton nila to pagkanang pag-satisfy ba? Pleasure. Oh, lonely na. Lonely. Kay naa na sila'y sala nga wa nila nabuntog. Wa nabuntog. Si Kristo, biyaan tanan, okay ra kaayo kay naa man ang amahan. Nga naman, wa siya masudli og sala. Si Mama Mary, wa sad siya malonely. Bisag wa na si Joseph, siya na lang usa. Nya si Jesus po, sige sag lakaw-lakaw, siya lang usa. Pero wa malonely. Bisan ganig si Jesus, gibitay na sa krus, wa yun siya malonely. Nga naman, ang iyang kasing-kasing, way sala. Mao na, ningon si San Pablo sa unang pagbasa, bunyagan mo sa Espiritu Santo, dili sa tubig lamang. Kay kaning Espiritu Santo, igbunyag ana, ilisa niya ang sala og grasya. Grace. And we will become like Jesus. Mao man nabita ang sakramento, ingon ko, unsay kalainan sa sakramento o sa sacramentals? Ang sakramento, makapahimo natong sama ni Kristo. Ang sakramental, magamit para sa mga balaang buluhaton. So, ang sakramental, para pag-support
sa atong balaanon nga buluhaton sama ng rosaryuhan, sakramental. Nagrosaryo man ka, support na nimo kana mga crucifix. Support na nimo kay magampo man ka, makahikap ka ana, mga ribolto kanang tubig, imo pa ginang iligo ana. Kay di man na mo epekto kun wa kay sakrament. Wa ka mabunyagi, nya sige kag bubuan ng tubig, no effect. No effect. Sige kag bubuan ng tubig gamit anang asin, imo na nang imarinate imong kaugalingon butangan imong asin, unya wa kay kasal, gapuyo-puyo ra mo, wa nay effect. Why effect? Wa man mo'y kasal. Nya mahadlo ka nga na ay mga multos inyo, na ay mga dili ingon nato, nya imong sigag sablig-sablig og tubig, nya wa mo'y kasal. Oy, tabla ra ka anay. Gasigi og pawong sa kayo diri sa gawas nya di adi diri gaulbo ang kayo sulod nimo mahibong lang ka nganong inig pawong nimo mo silaom naman sa balik di masulod ang source mura kag nagsawod og planggana diha sa imong hawanan kay naay daghang tubig nga nagtuo nya wa gid nimo ayuha ang tuo dito sa atop so inig-uwan portig yung tua, nya magsikag reklamo, daghanak ikaw planggana, preda sa atong kumbintos una, pag-ana na to, portig planggana mong isaw, tagtulo, tag-upat ka buok, magkabuang kag ipli-ipli, dana sa moto diri, ipli ka, dana sa moto diri, atong gipa, butangan og, sa tawag na, bulkasil, nya gipang-ayo tong lata nga sin dito babaw, karon, bisan pag maguwan og maayo, tighaya lang pare dito, hawa na gito, ayuha ang source ug hain man ang source sa loneliness inside us dili tungod kay gibiyaan kas imong asawa lonely na ka tungod na kay na-attach kas imong asawa that is sin mo nang niingon si Kristo biyain ang imong asawa biyain ang imong bana imong anak imong mamag papa apil na imong balay apil na imong kaugalingon nya kinsa may imong kuyugan kinsa may imong isod ako kay kinsa tong mahigugma sa iyang asawa, bana, anak, inahan o sa iyang kaugalingon, labaw kanako, dili angay kanako. Matod pa ni Jesus. The presence of Jesus, the presence of the Holy Spirit is more than enough to console us. Sabot mo na. Binasaya ako no. Binasaya to. Ako pataka ra bala ko in English, kay binisaya ako no. Ang presensya sa Ginoo o sa Espiritu Santo dinhi sulod nato sobra na kaayo na sa atong gikinahanglan para ta malipay. Wala ka nang hahanapin pa. Nya unsa may imong sunod buhaton, imong lipayon ang imong isig katawo. Gipanglutos ang mga apostoles pero sa ilang paglakaw-lakaw, pagbiya sa katong lugar nga gilutos sila, naghatag silang kalipay. Si San Pablo gilutos pero didto pag-abot niya ni Efeso, Corinto, sige siya hatag og kalipay. Mausad ang mga santos. Naghatag og kalipay. Ngano man di man ka kapanghatag og wa kay imo, di ba? You cannot give what you do not have. Lingay mo tupad na manghatag kag kalipay manghatag ka na uban ay kusmod lang na unsa may makalipay ros atong parokya raffle ticket tanawa na mga way kalipay bisag daghan pa nagkwarta digil mo palit og raffle ticket ngano man ila pa mang tagbawon ilang kaugalingos kwarta nya di man na makatagbaw di nakapalit makaingon lang ko ka ngano man ni siya nga dato man tani di man palit kanarong atong gisuroy-suroy kanang Santa Cruzan gasuroy man taron kay Santa Cruzan baka nang mga rayna-rayna na amantana mga 40 man nakabuok title ni Mama Mary ngan sa mga santa ana para karong atong fundraising karong buwana mingon ako ang mga taga PPC Pader, oy, kapoy man usahay. Nako nga naman, siya nga, naaya mong duolon, barang-arang, bayagin pagkabutang, niya mo balibad, magdiritso. Nako ay pasagda ilang, bisag daghan na silang kwarta, wa tingali na sila kalipay. Nga ila pang padaghanon ang kwarta. Sagda ilang na sila, kay mosamot na sila, nga di na yun malipay. Pero wa kay kwarta,
nya doolon ka karon nga pwede ikaw mo isa Rayna Elena pila may ihatag ana 50,000 oy kadako sige okay ra ko ana nya wa na gyud mo hapit bugas unsa may una nimong buhaton unsay unang buhaton imo man gidawat maray na Elena ka 50,000 unsay unang buhaton ibaligya ang tanan nga mabaligya sa inyo. I-assume na lang nga mura kag adik, di ba kanang adik ipamaligya ginang kutob sa mahalin. Ibaligya tanan, imong refrigerator, imong TV, nya nam say motor nga karaan, ibaligya tong motor, mga cellphones ninyo tanan ibaligya. Moabot ginag 50,000. Nya imo dayon nang ihatag. Ang resulta wa na moy ref, wa na moy TV. Sayo na kay mo matog. Sayo kay mo matog. Nya kung gusto mo bugnaw tubig, mapalit ra mo ice dito silingan, ihumol niyo spitzel. Ana. Nindot no. Kanang inyong mga sopa, inyong ipamaligya, kanang imong katri, imong ibaligya, maghigda na lang mo sa salog. Nya magbanig na lang mo. Ana. Pero daghang ikang nahatag. Nakahatag kag 50,000. Ana. May karon. Malipayon ka o dili? Si Saint Francis of Assisi, usa sa mga mibiya sa ilang very luxurious life ug sa dihang nahimo siyang makililimos hangtod gid siya namatay, nakasinati siya kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Mao nang naa siya kanta, "Make me a channel of your peace." Mao na doolon gani mo karon para Santa Cruzan, ay gid mong balibad. Mao na nay imong consolation. Di gay ka mo dawat ana, ang imong madawat desolation.